Kaya po tayo nag-uusap ng ganito kasi kailangan ho namin kumuha ng cue mula sa inyo. Ano ba ang gagawin namin sa Kongreso eh? May mga nakafile na mga wage bills. Isa dito ang legislated wage increase, 200 pesos. Pinangungunahan ho ng ating Deputy Speaker, Raymond Mendoza. Isa rin ho nakafile sa atin ay yung House Bill number 8081 para naman sa mga manggagawa natin sa probinsya, maipantay na yung minimum wage Luzon, Visayas, Mindanao. Imagino ninyo unsa kalisod magpadagan og nasod. Mao ni brief background ni Congressman Eli. Wala pa ang eleksyon, makakita nako sa iyang TikTok videos. Brand niya sa TikTok is pangalampag yun for laborers yun na siya. Announce siya nga mudagan siya sa usa ka party list. Mo na last election nasud ang kamanggagawa party list na congressman siya. Base sa Philippine Constitution course, ang party list 20% na siya sa Kongreso. 63 seats kuno na ang party list dapat gyud. Para masud ang usa ka party list, kinahanglan sila og 2% nga vote. No? And every election duha ra gyud na ang mopasar pirmi kanang akbayan og unsa tong usa. Every 2% na kay usa ka seat, 6% ug 7% pating ito. Mo na ang katong akbayan na ay tulo ka lingkuranan, 6 pa ka lingkuranan ang na-occupy. Naapay 50 kapin. Kinsay top 63 labot na atong nakapasar sa 2%, maoy ipalingkuron. Kasi sa Constitution course, ang kana gyud daw party list kung baga mao na say konsensya sa nasod. Kongresista nga normal naman ay land and money nga gikoptan, di ba? Sila'y bahala sa bridges dito, sila'y bahala sa development dito. Ang kanang party list, di ba, na yung mga party list nga, kabataan, farmers, teachers, police officers, sila somehow maoy murag opposition nga murag mungong, ang mga laborers day, ang mga teachers day, ang mga farmers day. Imo na sang sumahon, nindot kayo siya sa konstitusyon. No, kanang mo make sense siya ba? Pero ang implementasyon na pod kay ano, allegedly nga which I believe nga mga seats kay gikontrol na pod sa mga dagko. Before mo pasar ang mga balaod, kinahanglan kag 2/3 sa decision ani. Ilahan ng pangitaag paagi nga makuha na nila nga mga lingkuranan na sila'y pangpadaganon dito sa farmer, teacher, para mas managhan nilang butar. Nakahisgot ko ani ka I'm personally curious kay mutanaw medyo ko sa video ning Eli katong mga lampag siya mga gobyerno para sa mga laborers. Kung naa na bagud siya ay plano nga mudagan ato, nakakita siya hinog nga time, daghan kog followers diri since ang party list tag-usaram sa na atong mabutar, di ba? Kung daghan kog followers, dakog tsansa nga masud ko sa top 63. Mo na ako ang gusto nga nahitabo unta nga murag iyang personal or willing siya ba. Parang gikuyawan kay basin katong akong giingon ninyo, contact niya, maayo man kag followers, maayo man kay kag engagement. Ikaw sa kamang hypothetical na siya. Dili ka na akong punto karon. Economic managers will be economic managers. Congressman, especially party list congressman, will be a congressman. Imagine na, ekonomista ka. Manindigan na juga kung unsay makamaayo nga numero para sa ekonomiya. Di ba? Kung ikaw po'y kongresista, especially para sa laborers, magpagka-kongresista juga. Ari juga sa laborers, dapig juga sa laborers. Kung ikay gapadagan sa nasod, unsa imong dapigan? Imagine ka unsa ka lisod, di ba ka maliki atong utok ana? Utong time nga believe kay ko ni Digong kay number 1, pagdagan niya walay ni suporta niya, di ba? Wala man ni suporta ato niya, murag usara ka gobernador, usa ka mayor. Kadaog niya, wa siya utang kabubuton. Pasabot pagpili niya siyang mga sekretary, ganahan siya best of the best. Di ba he's openly joking sa una nga, tanawa ako mga classmates sa una, valedictorian, mga bright kayo, ako igura makapasar, trabahante na tamo karon. Di ba mo man niya yung joke sa una? I'm not saying he's the best, pero murag nakarealize ko ba nga mo man akong ganahan nga walay color. Pro-government. Korea hisgot lang. Wa man ko kaila gyud ani nila, pero hisgot lang. Di ba na may usa ka sekretary nga gitangtang. Pero gibalhin rasad. Di ba napalpak siya ato. Imbes nga tangtangon entirely, gibalhin rasad. Kimo nay disadvantage nga naay color. Kung gusto way koloray. Kung kinsay pinakamaayo diha nga ara diha mao unta
That's why hesitant ko gamay ni VP Sara karon. Even though nga paborito na ko to sa una si Tatay Digong, nakuyawan ko nga imbes nga mag-focus sa nasod, magbinasanay unya, no? Imbes nga mo move forward, kay tungod lagi ako pro-government ko. I don't care about color. Kumbaga karon na ako sa usa ka damgo nga full reset no? Nga ang magdumala sa gobyerno kay wala mag-ilhanay, unsay past, unsay present, basta kay capable and able nga mupadagan sa nasod. Pero kibaw ko imposible na, no? Kung mubutar kong VP Sara, it's not about she's green. If mubutar ko ni Lene, it's not about she's pink. I'll be objective about it. Ang sure nga akong butaran, kaya ka na mo panukala o charter change. Moro ginay pinakaduol nga reset nga akong makita karon. Balik ta sa real topic, katong wage bill nga 200 pesos increase, mas duol-duol to siya sa realidad. Pero economic managers will always be economic managers. Ang tanaw sa mga ekonomista, ang numero rasad. Ang bill ni Congressman Eli nga Luzon, Visayas, Mindanao, pareha na tanan og sweldo. It just doesn't make sense yet. It doesn't make sense yet. But kasabot ko niya. Kay mao man na iyang role. Politician man siya. Naam siya sa party list. Para man siya sa laborers. Kasabot ko niya. Para nako kana nga bill mas i-focus dapat sa Cebu. Ang neighboring cities ana kay pananglitan 700 sa Cebu pananglitan ra. Unya pila ra katikang palitan na sa border sa Cebu ba? Pila ra katikang sa Cebu. Unya adto gyapon sila sa Cebu mamalit kay mao may pinakaduol kinaragi sa border. Nya lang minimum dito 500. Pero tulo ra katikang sila para sa syudad. And since duol man sila sa syudad, di sila mamalit. So kansig itong naa sa border gyud sa Osaka City. Na mo make sense na pero ingon ka nga from Santander pareha og sweldo padong dito sa Cebu City. It doesn't make sense. Tagaan ta mo real example. Naami karwa sa kumigo. Ang litan lang ha 400 ang minimum para whole number ba. Nya saka na tog 200. No, 50% increase. Plus 40% na siya sa amo ang total revenue. Mupasar na ang labor sa amo ang negosyo is 60% na. O di, mamanira na lang mi. Ngano magkapoy-kapoy pa man mi. Suway pag negosyo. Suway. So pag level up sa small enterprise, kung dire pa lang, di makasurvive. May trabaho na nung tanan. Why negosyo? Why trabaho? So may incentive ni mo magnegosyo ka kung mauro mo, lugi ram gyapon ka. No, kaya kay nasa medium o large enterprise ang inana nga increase, maabot ba di kag medium o large kung sa small pa lang daan, wa na. O di karo pangutanon ti ka unsa man nimo nga ang si congressman sakto man iyang gibuhat para siyang role, mao gyud na iyang role as politician. Nya, ang mga ekonomista ilaram sing gigampanan nilang role as ekonomista. Di unsa man nimo? Maghuwat lang ta kung unsay may tabuan ni. Kay atuwa man sa nang role ang pagpamili. Kinahanglan nga problem solver gyud ang ato ang mga leader. No? Problem solver gyud dapat. I encourage you to have an open mind. Forget about the color. If you think she or he is the best for you, and then go. Way lang og pagpamili kay tungod kay dili kani nga color. Yaw kahadlok nga basin masipyat kag pagpamili. Murag ikaw una ka na minyo pretty daghanan nimo kuyab. Dagang kitaw ana, I told you. Kani kinabuhi game of chance ri tagap-taghap ra mo niya tuwa kung unsa lay naasad. Shut up eh.